Oh. Oy, kaso daw. Daw, oy. Di ka na, oy. Samuka ni. Isa na. Bago na diring so. Bago na mayon. Pagkasang ini mo ngayon ni bilang na sa kay mana. Malumang ka kasi. Bago pa ka rin sa kwa, dali eh. Ang sinilas eh. Ang kasal. Sinilas. Parumalig sa salay niya. Bilak na eh. Migo. Atong tiwas Migo. Ya. Saya kau terima dulu. Jugong. Gago. May problema ni mo do. Sampai kaso ni mo. Ano ba? Kaso magkadiri. Apa duga ya? Hoy. Tengok amang bila amang. Hoy, bago pa ka dito. Taho ra. Mayor ni. Hoy. Ano suro ba kayo lami? Ah. Ani na lang. Ato lingawon. Nangipag mong kubidya. Makatawa ni. Di ka ni makul. Muskar mo. Dako ibang mong kubidya ha. Araw mo katawa ni. Yo, Sige, Mayor. araw lingawon di ka. Ako lang lingawon. Tiger na biyara Dako ibang mong kubidya. Dako ibang mong kubidya. Ako pa-play Ako ara kong kubidya. problema pa rin. Sakay kong kabaw. Gahapon. Oh. Sakay kong kabaw. Kabaw ng rambuan. Pus. Kabaw eh. Sa. Sakay kong kabaw. Karon kay ang kabaw. Dami sungay. Kana ako lang. Muna ako na mag-direct. Muna ako na mag-direct. Oo. Kaso na ko dire. Patay na po ba hindi katao? Tutad nga wa yung katawa sa ako komedya.